diha sa 11 hangtod sa 12. So nagisgot manig pagkabulahan, bulahan or malipayon or swerte kung sa dili pang Christian nga pinulungan, swerte or malipayon, bulahan, grabing kalipay. Ingon ang verse 11, bulahan kamo kon biay-biayon og daog-daogon sa mga tawo og butang-butangan. Hatanan no, biay-biay, daog-daog, butang-butang sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Salamat sa Ginoo kung dagang mga tao nga mulutos nato, nga lain na kag kinuuhan, lain na kag relihiyon, Ginoo-Ginoo na ka, di na ka mo bisyo, di na ka mo buhat og sala tungod ni Kristo. Ingon ang verse 12, paglipay og pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini ang pagpasipala ang mga propeta og angan nahiuna kanako. Minaw, diri sa ni pastor, sayang kaayo ang reward nga giandam sa Ginoo kung tungod lang sa mga paglutos di na kamo simba. Amen. Sayang kaayo kung mag-focus ang imong mata, ang imong nahuna kasing-kasing, nagsakit imong kasing-kasing sa mga pag-BI nila, pasagdain na sila, palabaydunggan na naigsoon nga naman. Sayang ang giandam sa Ginoo nimo og nako kung mubiya tas pangalagad tungod lang sa sulti sa tao. Ang mga tao gani sa laing lugar gipamatay kay nangalagad sa Ginoo. Patay kay dito kani storya ra gani ni atoa. Di na ko musimba ng pastor, oy, kay daghan kaayong magmanagsog nako, daghan kaayong mga libak nako. Ayaw gyud padala ni ana kay ang imong gialagaran ang Ginoo. Dili ang istorya sa tao ang makaluwas nimo ang Ginoo. Sayang kayo kung negatibo ang istorya sa tao mo hinungdan ina ka mga lagad. Magmahay gid ta. Amen. Kay di biya ang tao makaluwas nimo si Kristo baya mo nang mga lagad tas Ginoo igsoon. Let's focus our eyes on Jesus. Kasi si Pedro, tungod sa mga balod, tungod kay kusog kay ang balod, nakalingi gid siya og nalunod siya.